Sa pagtimaan sa International Women's Day, karong adlawa, gidayeg ug gipahalipayan ang katakos ug sakripisyo sa mga babay. Kaganiha sa Mandawi City Hall, nagkatapok ang mga women leaders alang sa yano nga kalihukan. Gibida ang mga winning entries nga gilusad sa usa ka civic group. Nagpakita kini sa abilidad ug dedikasyon sa kababayen-an sa lain-laing aspeto sa kinabuhi. Nang hinaot sila, mas madasig ang katilingban pagprotuher sa katungod sa kababayen-an sa samang higayon na nawagan sa kadtong nakasinati ug pangabuso nga ma-report dayon kay daghang support groups alang kanila.